Lean Oh, sir, nara sir. Pinoy. Ayun na, sukli sir. Salamat. So, excited kaayo ko nakuha sa akong Lazada order. Kay nag-message nga na daw ang random bags nga akong gi-order. So, nagtanong ko sa dalan kay naay. Lapok ko niya. Random bags ko nung na ay Gismil. So, mauna ni Lazada for the first time in my whole life. Mo ni excited kayo ko. Kay, ikan ba ako sa Kuwait. Wala ba ako nag-order dana. So, nisuway ra ko kay naa daw kwarta ang bago niya. Gwapo pag ito nga bag kay Doctors bags ko no ha. Doctor bag o pag abre dili man di ay mauna daot ang naong stambok. Tanawa gani. Oh, doctor's bag lagi akong order nga no dili man ni mao nga tag tulo dos ramang tapok sa merkado ane. Di mao wa pay kwarta, di pa gyud mao ang order na nadaot ang naong sa buwang. Kalame gyud gunting-guntingon anang baga. Kalas-kalas ras kwarta kaning Lazada na iskaman ko. First time pagita mo order, iskaman man ta diretso. Napay balay sa akong ate o nga perting gubuta, busy kayo. Galasong ang tambok. Naglasong sa maura to, goodbye the end.